Hindi niyo pangutana like years lang ko ba? Ang imong maungingon ganina sa Muslim ug mamatay dito nga white nga habol. Ilubong siya dito or ibalsamar kay kung like for example, layo imong mga loved ones dayon ilubong siya dito. Dito sana ilubong siya ang mamatay ang Muslim. Pero sa ako, namatayan man jud ko. Namatayan ko akong anak, namatay na aksidente. Ilubong gid namo diretso. Naasay mga iyaan, naasay mga igsuon to sa abroad, wa na mo sila hulata. Basta within 24 hours, ilubong jud ang kato namatay. Wala man gibalsamar kay gumikan sa relihiyon nga among gisunod. Ang mga Kristiyano unta, kung nagmahal pa ni Kristo, sunod pa ni Kristo, dili pa imbalsama. Kay si Kristo, daghan ba itong parinte po? Pero wala gid nila gihulat. Dilubong gid Kristo si Kristo, matod sa Biblia, sa Muslim wala man siya namatay. So, dili gid mahulat, mabalsamo, dili na balsamahon. Sa yuta po sa dito. Dili like for example, dili siya sa ilike isiminto ipancho nga yuta siya sa dito. Okay, sige, karon ko. Sige ako nang dungagan ang tubag. Ang sa Muslim God, dahil sa yuta siya, nga naman, para nga mubalik dayon sa yuta iyahang lawas. Kaya gikan man ta sa yuta, iyang ato apong kaluluwa, mubalik po sa itaas. Kung imuhagong ibutang sa pansyon, iya simentado pa ang pansyon, o niya, ang pansyon, gikural pa jud og kanang kuan, mauntog-untog, nigbangon ni mo, adlaw sa taghukom, pagbangon ni mo anak, bangga mo ulo, matay kagbalik. Kaya sumidjar ha, pero dili maayo ba? Dili maayo.